morning time guys, na ako diri sa Ma'am Flor Burato. Gabi na ni guys. Nalingaw ko sa iyang iro guys nga gikan sa Alicia. Si Bartolome bako sa nga ng iruan eh. Makalingaw kay siya guys, lami kayang balhibo. O nahangop mi kay mapay pag-abot sa maong ero. Ngano si Dia? Mano ka? Nakasumo dito? A few moments later. Buntag na guys. Nianak pud ko diri sa kananay isang in. Sama sa gihapon guys. Mao gihapon ako mga gimbuhaton, pagpanghinlo, pamubo o ingon man mag cultivate sa mga tanom o mao na akong trabaho guys ngadtungan hini sa ako ang panimalay ug may time tuwa po ko sa Ma'am Flor. Yun ani ako mga serbisyo guys. Mao dyan ako ang ganahan nga trabaho. Pagkakaroon guys, wa may bisita karong mga panahon na. Kay kusog ang 101 or adunay maabot nga mauton nga panahon. So ay kay nangabang ani guys. Padayon lang ko gihapon pagpanghinlo sa silong o ngadto sa taas. Ako lang usa maglibot-libot ani guys. O para ma-enjoy po ko ako pong gi-video-videohan ang ako ang mga tanom. Kaya aron sa ingon aduna ko'y mga memory nga makita ko sa panahon sa ako anang papahuway. Yun ani ang buhaton guys, parang dili ko laayon. Ni atas salo yung abahin sa pabangan guys sa may garayan ni. Ug ato pa makita ang clinic ni doktora ani sa luyo. Nalipay ko guys kay namuwak ang ako mga bagumbilya. Bisan og kanang kusog kayong hangin. Nagpabiling gihapon na iyang pagpamuwak. Murag di ka laayon guys nga magtan-aw kay nakita man jud ang imuhang kinugihan. O dako na kay na akong pasalamat ni guys kay makapawa jud ni sa kakapoy sa ako ang gihuna-huna. Ako ra pa mag-arrange sa ani guys. Minamao pang-arrange. Ako pong pabuwak-buwakan og mga decolor nga kanang mga buwak ba parang ma-attract pud tan-aw ang among mga buwak. So akong bawot-bawutan og kanang mga yellow, puti. So kayong uwan ani guys sa Valencia. Ambot na unsa man yung panahon na nga sa gunson man ang pang ulan.
Pero sa mga tanaman malipay pud sila kay kuan man ang ilahang pagtubo, ma-improve. Og pila ra may sugilanon guys, naabot na po ko sa ako ang mismong panimalay. Nag-testing ko guys og kanang pang seedling o kanang mga orchids. Ako ko nang obserbara manungdo ko aning uban ba kung unsa ang pagpatubo sa mga orchids. Nag-testing ko ani guys. Kay sige lang tang testing ani hantud makamao ta. Kay kung dili gyud ta ani masayop, di man gyud ta kamao ani. Muna nga mag experiment ko ani guys. Ako na siya sud og botilya o no plastic nya ilak aron di sudlan og bakterya ang maong pagsidling. Hilig jud kog tanaman guys, ako jud na siyang gi-maintain parang dili jud ko laayon nga mag-standby sa among panimalay nga mag-inusara. Manghinaot ko guys sa ato mga kababayan-an nga bakante kay ang ilang mga oras ug panahon. Maggalingan lang tag pananom guys, parang mawa nga to ang kalaay. Ug di po ta makabuhat og mga sukwahi sa uban ba nga magkalinga lang maglakaw-lakaw. So, lami ning mananom tanom guys kay aron malingaw atong hunahuna og ingon man makatabang ni sa ato ang kaugalingon. So guys, manghinaot ko nga kakuha ang kanig maayong pagtulunan og ako maingon guys. Nagpasalamat ako kaninyo sa inyong pagtabang o pagsilip sa akong mga videos og ako moingon guys. Bye-bye.